Hi guys, si Papa nagbuhat og pre-ikluganan. Buang nga, ay dili man itluganan. Incubator man ni nga, oy. Murag akong tungkubo man ay magbaran. Buang nga, oy. Klaro ko na ba? Ikluganan sa manok. Buang nga ni mananapa. Dali kami ni buhato ni mananapa rin. Ay, buang nga, oy. Okay, mas kataning mananap. Ako naman yung gisid. Tani! Inigabot og 37.8, mapaw na ning mananap. Nababalik na isigsigay ni 37.2, mao ni akong sit niya. Ang oy. Kabante mo, magdamarang itlog akong gibutang, tisting pa man na mapalpak niya sayang ng itlog. Tanawang mananap, mapaw na ng totoo, lapit naman 37.8. Wara na pang mananap. Ako rin ang gikadang video para di rin naman magsigpabot. Hapit naman 37.2 musiga na ning mananap. Agsur, Papa, mga asa. Hindi mo siga. Ka-excited po ning bataha. Yan na mga abot 37.2. Tuara di siga na. Shortcut gibunda ni para madali. Pag-abot og 21 kadlaw ato nang gi-check nga nanay mo piso. Oo. May ginawa na palpak na itong project.